majong hapon ni jong tanan. So karong diayong adlaw guys. Gikan mi naligo og dagat kaming liksian og mananghirin in the Herlin. Basta kami dami kag kakita mo slide na ho guys kato mao tong ubana. Na pagkos garden guys, kay ganahan mo jud ko dari makawag stress kay tanaw ra gud ninjog pipino na. Nang gilubog arang dagkuha. Bisag di ra man ang naong kay na napuno na pas bugas. Ug arang daghanag batong na pangaa. Wa na atog panguha kay gipulaan nas biti arang daghana pud adug palidya wa pa ni siya pang harvest guys kay i-contest pa man ni sa karong aris putlong kam. Nagbanding mi, madra man nakabanding pa mis Liksi atus dagat. Madra pa dang among gi ligog dagat si Liksi kay giubuh. Diyan naluoy day ko nila ti Julie Kuya Eric guys kay miski nakauli sila daari, gikawatan pud sila gasolina, hurot tanan ang gilanggas. Ingin day dari ganiya kay nagmeeting uso kuno rog kawat, di magpakumpiyansa kay nanay mga manunuway. Hiliksi to adad to. Oan, nanay. Muuli ijang papa sa birthday. Nag-chat man si Mariano, nagpadaman ganiha pero panahal man na nakuha kay kasig mag-uwan dari ganiha. Ugma na to na kuhaan. Muuli ko na siya sa birthday ng Liksi. I-surprise ko nun niya sa Liksi. Wa man na ako sa bae nga muuli siya. Di kuno niya ipasaba kaya rong ma-surprise ko nun sa Liksi. Ijang surprise ko nun Mariano sa Liksi. Kaya pagkahibaw ni Liksi nga di makauli ijang papa. Pero muuli mo ko nun siya. Chat-chat man mi. Madyo noon kaya rong malipay pas Liksian. Na mahauli idang papa. Si CJ di ay adaris bay guys kay magmower siya. Gana nag-ados kuan mower. Ganahan jud ko dari guys. Balag balik. Basta kay ganahan jud ko. Batong ang naghanam jud ka jud bunga. Pipino wa nagipangpu anag mga namuzo daari. Sa pipino. Ganiha, arang kusiga ka adug uwan. Arang kusiga ka adug hangin ganiha, guys. Mura lagi nag-alimpos at sa merkado. Sa ningan, kanang sana, basta. Ningan na, kalimut ko. Grabe, man jug bungas kuan, guys. Batong, wa man nila pangkuhai. Arang daghana naman kaadyo. Sayang kaadyo, guys. Arang dagkuan, Parang saya nga kaado. Mga guwang na. Kubasa. Ay pa ng kubasa. Kaya dabong ko man na. So, dapat guys. Anak. Gila. Nami ini siya guys. At salon. Butangag kamatis. Kani kaado na. Naghanag bunga. Siguro mo daog ning garden dari sa ubos. Kay daghan magbunga. Wa mong gadid pangkuha eh. Nag-upak-upak ang naong basta malabay ang init. Tari dito trapod mi sa dagat guys kikuan. Bawod unja hunas na. Naman siguro yung pressure kay lain magdagat. Ang lami ang tanaw kuan guys na ha. Ang lami ang tanaw na kanang nay. Batong lami ra baning batong adubuhon butang ag karning maridyo awa guys. Ang lami ang tanaw batong tag-as kadyo. Na. Tang ijom. Ka nagbunga guys. Palidya. Wala siya guys. Magkuy lang kuan. Laing video. Magsado dahil kong upload guys. Kaya nanay daghang delikado na. Delikado na maglaglaag. Kaya nanay daghang manunuway. Kaya padung pagpista dari sa Alicia guys. Mau nang delikads na. Batong. Agtaong po na. Ano, bungas kuan guys. Pipino. Subiri dako.
Nga dagat na kayo anak pang kuha. Okra. Di ganahan mo okra. Di dagang okra. Kada adlaw man harbisan ni okra kay kuan. Arong di mong guwang. Awa guys, sarang dagka lagi. Siguro nang isa ka kilo na pud na. Timbang. Nagbataong guys. Hala, napoy ang naglamok. Ah, kitiw-kitiw. Kanila bang limon situha kakoy-koy tinanom. Nanay bunga koy dakoy. Lamin na nga ni kay di nakasungkit-sungkit. Pwede lang imong hupan magkuha. Dari ang plano guys guys. Taghan nagtangkong pero hugaw ni si Jadani guys kay kuha na ba na septic tank. Kanigali wala mo kuha kay may septic tank pero okay ram siguro po ng dahon kadahon naman haning ipa adyo ni Dani puhon kuan para baboy kani napay kamatis kasi nagtanam dari kamatis gunahon na po Dani kamatis ug tangad diya madidagang tangad kabang buang pagpangita. Nanay tanam guys, di ko kamaog tanam. Ug larot po di pud kamao. Kamot noon kamao ko. Nang magkamot. Mara dyan niya ang vlog ron guys. Gani hada ay. Otro may pagkatawa. Tanaw na, babe. Katawa ka na. Uy, yan ako. Dan, nakuhaan man dalo ang likse. Pero Hi, be. Hi ka. Hi, Kia. Palawang, be. Gani na day guys, disimba ming liksi, sikan mas namin nakasimba kay mamantong na langan may marija stress ikili ko ere kay hilabdan man. Uso day kono ron guys nga na manguhag gasolinas motor. Mato sikan mas minakasimba liksi. Simba pud pa nagsaba kay aron grasyahan pud ta. Diya karong birthday liksi puhon-puhon naman. Naatlan man pud nga pista gali siya napud sila simba alas 10 sa buntag. Simba pud mi puhon-puhon.
Asa guys, mara na akong vlog rong adlaw. At tangin na pud akong next vlog. Ja, mara na yung vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw ug amping mong tanan. Thank you for watching guys. Bye.